Hello mga kaagay. Ari na naman kita sa mall. Biskan di opta. Gigamit kita. Kay ari naman sila dire. Magampang siguro mga bata. Kaagay, ilibot ta kamo sa Yas Mall. Dire sa may Abu Dhabi. Masulod kita. Ay, mali. Kay, sige, ari dire. Masulod na kayo makaon kita sa food court. Sige. Libutan ikaw mo din. Damo pa na kaagay ano pa lang ako sa akin. Nandiyaga kita mga kaagay. Amo masaka ta sa food court. Saka kita sa escalator mga kaagay. Same thing with that. Iskander sa mall ka mga kaagay-aga. Ano na sila, bukor-bukor para humot. Para masimutan yung mga bukor nila. Ang bukor agay, anong kung pagabla sa aton, tuob bala. Tuob. Agay, tuob. Ang paaso, bala sa ila. Basta mo na to, mga ka-OFW dyan, kabalunan na sila kung ano na. Wow, dire gali ta makadto kaagay kay may ara ko ma-withdraw gali ko mga kaagay kay gina-withdraw ko na akon nga kwarta kay ang iban ginasulod ko sa akon nga alkansya kay may ara kami nga ipon challenge sa akon nga partner. Bala na puno ta ka pines basta makaipon lang ta bisan ginagmay bala. Dito sa EDCB mga kaagay kay EDCB ako nga bank. EDCB.
Dira na nga side ang food court pala mga kaagay. Oh. Makakadto lang ko dira tapos karon ka withdraw. May ga withdraw pa abi. Ari akon nga card mga kaagay ma-withdraw kita. Kadali lang, damo may ga-withdraw pa. Mas buot pa na yung mga ibang lahi, mga kaagay ba kay mamangkot pa na sila kung gadali ka daw or hindi, kay pasingiton kanila. Wala man tagadali So, paunahon ta lang sila, kay sila man una nakasulod. Magpaupoy kita, hulat ta sa aton nga oras. Na-withdraw na kita. Yan namin kasan. Since the reference. Cash withdraw. Okay. Fine. Wait. What? Ay sus. Look, First. Pero unta ko magawas. Thank you. Makakaagay, gina-withdraw ko na kay nga, ginasulod ko na sa alkansya. Tapos, muna na, kung may baklon ko, ginatap ko lang ako nga card. May unod pa man. Thank you. Karon, sa mga kaagay, makadto na kita sa food court, kay makaon kita sang panyaga. Hindi kita makakusog sa tingog ta mga kaagaya kay damot ang mga ibang lahi na hindi pwede makita sa camera. Kabalo ka na. Andito tayo sa Arab country. Kaya ganon. Ingat. Ay, halong kita mga kaagaya. Hindi naman kita makaon sa mga kaagaya. Na-miss ko ang KFC pero hindi lang ta mag-KFC subong. Sa Popeyes lang ta kay para may kanon ba. May raman kanon sa KFC pero makita naman tas ang lain nga flavor alangan perminti lang ta KFC. Tama gali mga kagay, dumduman ko mag-withdraw gid man gali ko kay kailangan ko sang cash. Kay magpatahi ko sang pantalon ko karon. Haha. So Popeyes kita mga kagay. Popeyes. Okay, order kita sang rice. Two pieces or two tenders. Ito na lang po. Spicy chicken po.
Normal lang po. White rice, katsulog. Yes po, white rice. Drinks type, at si Mountain Dew. Mountain Dew po. Opo, yan na po. Cash ka. Card po. Yun lang guys, itatak mo lang yun. Yung ganyan. Waiting for orders. Okay po. Waiting for 5 minutes. Kita sa Plus Taranta mga kaagay Direta. Nakuha na tayo. Okay, usually, nakauna sa mga kaagay-an. Hindi siya malibot lang ga. Niyagata.